The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Isaiah 55:11. So shall my word be that goes forth from my mouth. It shall not return to me void, but it shall accomplish what I please, and it shall prosper in the thing for which I sent it. Luke 11:9. So I say to you, ask, and it will be given to you. Seek, and you will find. Knock, and it will be opened to you. Luke 18:1. Then he spoke a parable to them, that men always ought to pray and not lose heart. 1 Peter 3:12. For the eyes of the Lord are on the righteous, and his ears are open to their prayers, but the face of the Lord is against those who do evil. Psalm 55:17. Evening and morning and at noon I will pray and cry aloud, and he shall hear my voice. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong kaugalingon as our routine. This is our SOP. Gikinahanglan nga limpyuhan nato ang atong kalag sa dili pa kita padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kinahanglan ito isugid ang atong mga salang nabuhat nini nga dawa. Otherwise, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Ug ang ministry sa Holy Spirit cannot move, cannot function, umikan niya ng maong mga sala. Busa, let us now use the principle of 1 John 1:9, the rebound technique, ang atong pagpasiguli ngadto sa Dios. Pinagi niining atong pagabuhaton sugid sa atong mga sala ngadto sa tubangan sa Dios. Ug atong gamiton ang 1 John 1:9 nga nagaingon sa in English. If we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higalang wala pay kaluwasan, ang imong pagabuhaton dili ang pagsugid kundi paggamit niya ng imong free will aron ikaw makahimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagatugon kanato. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilo magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Magampot abala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining lain usab nga adlaw nga imong padangat kanamo. Salamat o Dios, buhi pa kami nining among lawas. Di mailan kini nga ang imong plano nining among kinabuhi nagapadayon pa sa paglihok. Salamat sa imong pagdala kanamo ning dapita sa makasapa aron kami makatuman sa among tulumanon nga na kanimo sa pagpatubo sa among kalag, pinagis pagtuon sa imong mga pulong. Mani kami pinagis pagtudlo ka na mas balang Espiritu Santo ring adlaw aron kami makakaton pagdugang nga kamatuoran. Kintanan namong ipasalamatan
sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga higala, mga followers, atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na sa kaninyong tanan. Niya pata magadupot ni atong tunanan giuluhan og the mark of a true believer in Christ. O ganito ipadayon ang atong paghisgot ni ini, pagtuon ni ini, nga atong gibiyaan kagahapon. Okay, unas tanan. Ang protokol nga plano sa Dios, na iba naman kung sebot pasubot sa protokol. Okay? A right thing done in the right way. Mao kani ang inunta atong gisubay nga prinsipyo. A right thing done in a right way is right. Mao kini ang but pasabot sa protokol. Protokol gyud ang plano sa Dios. Okay, dunay paagi. Okay. So ang protokol nga plano sa Dios ana kini siya ay magdudumala o administrador. Okay? Ang giingon nga magdudumala mao ang pastor. Kansang buhat mao ang pagka luyuluyong magtutudlo kon coach. Ingon nga ang luyuluyong coach mao'y mo relay sa mga duwa gikan sa pangulo nga coach. Mao man usab ang pastor ubos sa autoridad sa Dios Espiritu Santo. Mao'y mo tudlo sa pulong sa Dios ngadto sa anaa sa ubos sa iyang autoridad. Meaning ang iyang mga sakop sa kongregasyon. Now, sagad kita ang pangutan-on o kinsa mang pastor, ang tukmang pastor, who is the right pastor. Di man kita makahingan sa tukmang pastor. Apan makatugan kita kanimo sa pag-ingon nga, kinahanglang magabat-bat siya sa pulong sa Dios sa tataw ug sa husto nga paagi gikas original nga mga pinulungan. From the original language. Kung wa man ugaling ang susamang klases pastor sa inyong dapit, ana ay mga tapes, mga DVD, pinagi sa YouTube, o MP3, o mga basahon, nga way bayad. Gikas mga doctrinal nga mga pastor magtutudlo sa tibuok nasod. Gani sa tibuok kalibutan. Ang protokol nga plano sa Dios kinahanglang anaa siya pamaagi sa mga solusyon. Ingon nga mga sakop sa iyang espirituhanon nga team anaay talaan sa ingnon tawag 10 play options nga gitawag tawag na pulo ka mga paagi sa pagsulban og suliran. 10 problem solving devices. Now, kung buot kitang makasinati o kadaugan sa atong Kristuhanong pagkinabuhi, if we want to be a winner in our spiritual life, gikinahanglan ta ang pagkat-on o paggamit niini nga napulo ka mga pagis pagsulbad og suliran, the 10 problem solving devices. Kaya binimo, kung wa diha ang mga solusyon nga gisangkap sa Dios kanato, maparot o mapildi gyud kita sa atong mga kaaway kasi Satanas o ang atong kinaiya makasasala. Pildi ra kita. Laing punto din ang protokol nga plano sa Dios. Ana ay mga kahimanan o assets. Okay? Na ay mga assets. Ang talaan sa mga kaimanan sa Dios permanente ug dayo na. Niya nang higayon sa atong pagkaluwas. At the moment we got saved, gihatagan kita sa Dios og katluag siyam ka mga kaimanan nga dili na mabawi, irrevocable. 39 irrevocable, absolutes. Dili gayud kini sila mawagtang.
wa na'y makailog niini, apil na ni Satanas. Di na kini sila mabawi, dili na kini sila mabawi ng mga kaymanan. Nagaapil nining maong mga kaymanan, mao ang kinabuhing dayon, ang pagkamatarong sa Dios, ang pagpuyo sa atong lawas sa Dios nga Amahan, sa Dios nga Anak, ug sa Dios nga Espiritu Santo. Nagahatag usab kanato og usa ka kahimanan nga mabawi, revocable asset. Unsa man ni? Ang pagpuno sa Dios Espiritu Santo nga matangtang man sa diyang makasala kita. Apan ang hingpit nga plano sa Dios, musa iyano ra ang paagi aron kita mahibalik sa atong pagpakimbitay sa Dios or fellowship with God. Ug kini mao ang atong paghingalan, pagsugid sa atong mga sala ngadto sa Dios. Katong atong giingon nga 1 John 1:9 rebound technique. Ug iya kitang pasayloon sa maong nabuhatang mga sala. Ug limpyuhan kita niya sa tanan tang kalapasan o kasalanan. 1 Juan 1:9. Sa lain pag yung punto, ang protokol nga plano sa Dios ana ay pamaagi sa pagkamabungahon, production o pag-alagad. Ang Kristohanon kinahanglan nga napunan sa Espiritu Santo aron siya magmabungahon o makaalagad sa tuyo sa paghimaya sa Dios. Now, ang pagampo, ang paghatag, giving, o uban pang mabungahon sa kinabuhing espirituhanon nga mga Diyos nung buhat kini itong isutan. Kana, kung gibuhat kini, samtang napunan siya sa Espiritu Santo. Ang napulo kapaagi sa pagsulban sa suliran, 10 problem-solving devices nga gisangkap sa Dios alang kanato. Mao kini mosunod. Okay. Review gihapon kini noon. Ang naguna gyud ini mao ang rebound, ang pagsugid sa atong mga sala. Ikaduha ang pagpuno sa Espiritu Santo. Human ka mo rebound, you will be filled by God the Holy Spirit. That's feeling. Okay? Ikatulo, ang paagi sa pagtuo nga nagdao pahulay. Faith rest drill. Ikaupat, ang pagpahiluna sa grasya. Grace orientation. Ikalima, ang pagpahiluna sa doktrina. Doctrinal orientation. Ikaunom, ang personal nga pag-ila sa dadangatan. Personal sense of destiny. Ikapito, ang personal nga paghigugma ngadto sa Dios nga Amahan. Ikawalo, ang impersonal nga paghigugma ngadto sa tanang katawhan. Ikasiyam, ang pag-ambit sa kalipay sa Dios, sharing the happiness of God. Na po ang pagka-okupado ni Ginoong Jesucristo. Occupation with Christ. Now, ang protokol nga plano sa Dios ana ay pamaagi sa pag-apod-apod ug mga ganti. Sa dihang mudaog sa Super Bowl ang usa ka team sa football, na sila'y dihang pagpasidungog kadiyot lang og na sila'y pagpasidungog niini nga nasudnong kabantog, national celebrity, og dugang niana, mudawat pagyud kini sila og sing-sing nga ilang ikasulob sa ilang tudlo, sud sa tibok nilang pagkinabuhi. Now, kung moadto kita sa espirituhanong pagkinabuhi, ang Dios mo panalangin sa usa ka hamtong nga Kristohanon pinagi og dugang mga gasa dinis panahon nga logos niya mahanduraw. Dito sa eternidad, ang mga ganti sa Dios alang sa hamtong nga magtotoo mga katingalahan.
didto sa eternidad pipila lamang ka mga magtutuo ang paghahatagan og mga handumanan sa kadaugan kun mga trophy. Isip mga inila o mga bantugang magdudua sa team sa Dios. Ang ilang masubayon nga kapangakuhan, consistent commitment ngadto sa pulong sa Dios, ug ang ilang makugihon nga pagbansay sa ilang espirituhanong kinabuhi, mao'y makapatuboy nila dito sa langit hangtod na sa walay katapusan. Kadtong mga magtutuo nga mipili lang sa panglingkod sa bangko atol sa ilang pagkinabuhi din sa yuta, moadto man tuod sa langit, samtang ang uban nagadawat sa ilang eternal nga mga panalangin, sila nabiyaan og igor kini sila sa pagsudong, for their eyes only ragyod. Sa ilang pagkinabuhi din sa yuta, dili kini sila magamit sa Dios, anglit napakyas man kini sila sa pagtuon o pagtubo sa pulong sa Dios. Didto sa eternidad, mudawat kini sila sa hingpit nga kalinaw o kalipay at tubangan sa hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo, bisan pa sa atong manluluwas nga si Jesucristo. Apan, wa kini sila mga ganti. So, sabtagi na. Now, inumdong ka ba niya ng gisulti dihas pulong sa Dios nga maayong magbubuhat, akong maayo ug matinumanong ulipon. Well done, my good and faithful servant. Maoro ba ni ang isulti sa Dios nga mga pulong sa kadaugan alang niyadtong hamtong nga mga magtutuo. Apan nasay bagang duot sa mga magtutuo ang makadungog ni mga pulong. Nya kay unsa pod ang ilang madungog? Gikasubo ko. Lingkod lang diha kay wa ka man magakat-on stok mang pagduwa. Wa ka man gani gyud makasalmot sa duwa. Ako kang gihatagan sa matag kayguyunan nga mulampos unta ka, apan wa man nimo panubalinga ang akong pag-coach kanimo. Oo, ang tanang mga Kristohanon mo tuman sa langit. Tinuod. Di hindi tuwa na kasakit, wala na luha, wala na kaguol. Kitang tanan mga Kristohanon, ang buot kong ipasabot. Kitang tanan maglipay na sa hingpit nga kalipay. Apananay, daghan usab nga mga magtutuo ang mga pildiro, losers, tungod kay ilang magisalikway lagi ang plano sa Dios sa ilang mga kinabuhi. Sobra pa sa daghan ang mapakyas sa paghibalo sa paagi sa Dios. Ang protokol sa Dios, ingon man sa mga pasiuna sa Dios. Na dihas Mateo 16:27, ang pulong sa Dios na kanayon. Kaya ang anak sa tao, kini ang titulo ni Jesucristo sa iyang gitawag og hypostatic union, ha? Kaya ang anak sa tao, hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug niya balusan niyang tagsatag sa sumala sa iyang nabuhat. Diha po sa pinadayag 2:26 ug 28. Nagasulti niini. Alang sa makadaog og mopadayon pagbuhat sa akong kabubuton pagtuman sa plano sa Dios hangtod sa katapusan sa iyang kinabuhi. Hatagan ko sila og gahom sa pagmando sa mga nasod. Ihatag ko sa kanila ang bituon nga kabugason. Now, ang mga pasiuna o priority sa Kristohanong pagkinabuhi, anong isgutan na ko ni? Ang labaw nga mga pasiuna sa imong kinabuhi, your priorities in life, mao ang
pagbaton sa makanunayong pagpuno sa Espiritu Santo ug ang pagtuon sa pagtulunan sa balang kasulatan sa adlaw-adlaw nga paagi on a daily basis. Ang pagpamatis doktrina, ang paggamit sa doktrina, ang pagkinabuhig doktrina, mao kini ang labing hataas nga matang sa pagsimba. That's the highest form of worship. Now, dihayo sa katao, nga sa makausa, nangutana nako og unsa kuno kadugaya una pang usa ka magtotoo mamahimong hamtong nga Kristohanon. Well, sa maong pangutana, wa mangyutok mang tubag, apananay usa ka butang ang siguro niini. Dili mo gugol og tibuok nga kinabuhi ang pagkahamtong espiritual ni magkinahanglan og kay balo sa matag usa ka konseptos doktrina sa Biblia. Ang espirituhanon nga paghamtong, spiritual maturity, nanginahanglan lamang kini og pagkamasubayon o sa pag-anad sa pagtuon sa pulong sa Dios ug pagtubo pinaagi niini. Hinumdumi baya nga way maayong laki nga magdudua sa paugnat sa kusog nga nangahimong mga kampyon nga wa moagi og kahago, kakugi, pagtuon o pagpansay apan sa wa pa kini sila mga tiwang. Gihatagan sa Dios ang matag magtutuo og susama nga mga kaygayunan sa pagkat-on sa iyang pulong o sa pagtuman sa iyang plano. Gihatagan sa Dios ang matag Kristohanon og kaugalingong kabubuton aron siya makapili kung buot ba diyang mamahimong most valuable player o magapainit ba lang siya iyang sampot sa bangko. Tinuod, doon ay bagang duot sa mga Kristohanon ang di lang yun magtubo espirituhanon. Wala. Why interest? Mga espirituhanong batang masuso lamang kini sila. Sa dihang nga tao kini sila pag-usap when they were born again. O human sa mga kawhaan katuig na ang milabay, nagpabilin lang gihapon kini silang espirituhanong mga batang masuso. Spiritual babes. Mga magtotoo kini silang nagamit paghihapog mga bibiron. Bisang mga tiguwang na kini silang panghidaron. Kaya lagi, wa manggitubo spiritual mente. Wala. Nanganong wa man sila magtubo spiritually. Umikan lagi sa ilang paggamit, silang kabubuton, negatibo man sila. O man sila'y gana, wa sila'y gugma, wa sila'y kainit, wa sila'y kadasig, wa sila'y tinguha nga motubo. Wa, gyud. Mo tuhop nila kanang tugon mando pasiuna, kanang hinunta. Kabubuton sa Dios nga. Magtuon tas po sa Diyos kay mora kani ang pagi nga kita makatubo sa atong kalag ug makakabot sa spiritual maturity. Waman. Wa gyud sila gana. So nagpabilin sila mga unsa. Gamit lang gihapong bibiron. Muna atong gitandi lang na kana. Bisag mga tiguang na kini silang pangidaron. Kaya wala lagi magitubo. Wa kini sila alamag sa pagmatikod unsay tawhanong maayo og dautan, evil. Ug anon unta makalikay kini sa ingon. Mga hamtong ra mga magtutuo ang makamatikod, discern unsay tawhanong maayo og dautan. You see. Busa ang usa lamang ka hamtong nga magtutuo nga nagapadayon sa pagtubo sa grasya ug sa kahibalo sa atong Ginoong Jesucristo. 2 Peter 3:18. Maoy mga mananaog sa Kristohanong kinabuhi. Nabuot ka bang mamahimong usa kanila? Nan, sunda ang matagmando sa pulong sa Dios. Ug you can be on your way there. Sagad mong madungog nga cliche, mao ang just hang in there.
That's true. Just hang in there. Padayon lamang sa imong spiritual momentum. Kung ikaw nasayo naman po ka, kung sa ibot pasabot na spiritual momentum, mao niya ang atong paghulagway kanimo sa imong pagbuylo. Pagpadayon sa imong tuon sa pulong sa Dios, that is spiritual momentum process. Excuse me. Aron sa ingon niya na ang imong kalag mutubo o makakabot sa atong common objective as believers, which is spiritual maturity. Kaya kanang spiritual maturity stage mo na kana ang naa kanay katakos sa pagkinabuhi. Spiritual maturity is the stage nga you can acquire capacity for life, for love, for blessings, even for suffering. Mao ni nakabot ni Apostle Paul. Mao iyang nakabot kana. Nga mao po na iyang idasig kanato nga ini nga atong panahon sa simbahan. Ikinahanglan nato ang pagsunod nining mando sa pulong sa Dios. Human ta maluwas. Di man kay manglingkod lang lagi kita sa bangko, dili. We have to get involved sa duwa lagi. Nga ato lang gitandi sa duwa. So you can be an involved member of the team. So mo na nga buot sa Dios nga ikaw positibo sa iyang pulong ug magpadayon gayud. Pagsibog sa unahan, dili kay pag-atras. Kaya tinuod kung wa kay pagtuon sa pulong sa Dios, ang imong kinabuhing Kristohano nag-atras. You see, mo nagitawag ka og you are reversing sa imong spiritual life. Inay ka mo progress, mo move on, keep on keeping on sa atong espirituhanong tahas. Kaya mo magkana ang tugon sa Dios nga human ta maluwas. We have to let our soul grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Kanunayon gina nato pahinumdom nimo. Aron sa ingon niya na mo pilit na gyud mo, tuhop na gyud sa imong kalag kanang maong prinsipyo. Okay? Life of a believer is not a joke. God is dead serious to His Word. And we have to be dead serious also in studying His Word. Kay kitang mga magtutuo nining atong panahon karon, God expects us to be part of the pivot. Unsa may opposite sa pivot? Scam. Ang scam, but pasabot, way inungdan, way gamit, way post, scam. We cannot afford to be na sa side sa mga scam. God wants us to become the pivot of the nation o mao lamang kini ang makapaligon nining atong nasod. And we have to contribute. You see, we have to contribute to be part of the solution rather than part of the problem. Kaya kung negatibo ka sa pulong sa Diyos, you are part of the problem. Dili ka part of the solution. Kaya ang mga magtutuo ng mga hamtong spiritually mature believers, they are the ones who are good decision makers. That is why kini sila mao ang gitawag nato mga overcomers. And that is our goal as believers. Nga kita mahimong mga overcomer. Mahimong tang mga mananaog sa tubangan sa Dios.
Kung kita mananaog, inigbiya na ito ng kalibutan na ito ay nagahuwat, nagapaabot, nga unsa ang atong eternal inheritance, nga dili na madunot, dili na mapanas, dili na mawagtang, kini magpabilin atong pahimuslan didto na sa phase 3 sa plano sa Dios. Now we become believers in eternity o magapahimulos na kita na gawas pas mga ganti nga giandam na sa Dios. Our internal inheritance has been assured, reserved for us in eternity past. Naibawaan naman sa Diyos ang tanan natong lakaw sa atong kinabuhi. Personal life, what I mean. Mao na nga, iyang giandaman na ta sa iyang eternal inheritance at the moment nga kita midawat, mituo kang Ginoong Kristo nga atong manluluwas. Ug mao nga, pahinumduman lamang kanining mga pulong natong dasig ka nga we have to pick up the pieces and continue in our spiritual life. So din nilang una kita kutob karong adlaw ug atong ipadayon kini ugma. Ayaw sipyat sa pagsunod niini nga sumpay-sumpay na itong pagtuon sa pulong sa Dios. Dasigaw sa inyong mga higala nga naay kainit, kaikag nga kanang makita nila ang diferensya sa imong pagtubo, diferensya sa imong kinabuhi nga nagatubo ka diha sa kamatuoran. Magampo ta. Ato iduko ang atong mga ulo ug atong piyongon ang atong mga mata. Ato karong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo ni adtong ania din ni nato nining atong pagtuon sa pulong sa Dios kinsa wa pa kanila sa ilang kinabuhi si Ginoong Jesucristo ug nga sila wa pay paglaom ug wala pay kinabuhing dayon, no eternal life. Tingali wa ka pa makahimo sa niyan ang labing bililhong desisyon sa tanang desisyon. Si Ginoong Jesucristo midawat sa matag sala didto siyang lawas samtang gilansang og gibitay nila siya dito sa cross. Iyang gidawat ang tanan tang mga sala, lakip na ang mga sala nga ato pang pagabuhaton. 1 Pedro 2:24. Si Ginoong Jesucristo mao'y mipuli sa atong dapit. Gihukman siya sa Dios nga Amahan tungod kay napuno naman siya sa atong mga sala. Ang tinuod kita untang ilansang sa cross tungod sa atong mga kasalanan. Siya mo'y gihimong sala kinsa way labot sa sala tungod kanato. Aron lamang nga kita mamahimong pagamatarong sa Dios diha kaniya. Now, ang imong pagtagad higala ngadto kang Ginoong Jesucristo mo'y mag-determinar sa imong dayon nga kaugmaon. It determines your eternal future. Apan imong kabubuton mo'y giagad. Kung dawaton mo si Ginoong Jesucristo ingon nga imong Dios ug manluluwas, ikaw hatagan og kinabuhing dayon, eternal life, ug maluwas ka. Apan kung imo siyang isalikway ingon nga Dios ug manluluwas, maimo ang dayon nga paghukom. Imo ang pagpili karon. Matud pa sa Juan 3:36, siya nga motuo sa anak makabaton og kinabuhing dayon. Pag siya nga dili motuo sa anak, dili makabaton og kinabuhing dayon. Hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Busak. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong bililhong mga pulong nga among nadungog ug nakatunan nining adlaw. Amo karong nasabtan og klaro tungod sa ministeryo sa Espiritu Santo
nga kami maluwas pinagi lamang sa among pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga among Ginoo ug manluluwas. Nagapasalamat kami kanimo Ginoo niya nang kaluwasan nga imong gihatag kanamo pinagi sa imong bugtong anak ang walay bayad nga gasa gikan kanimo. Kining tanan among giampo tungod sa mahal nga ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.